Hi guys, si Inday Vlogs ni dara akong mama. Dara palya, balatong, Agbati. agbate, Wow. mao Tulo. Diyan na okra. May okra. ang in English. Okra. Ang in English okra. Wa takibaw sa okra sa Basta kay English. okra. Dara sikwa. Napay uban ani ni mami tag-as kayo. May pa mo nang tanong sila kung sa English okra. Dili na- Usay, Tinangkong. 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 Ano yung masunod? Usay English ani guys. Usay Ano yung sikwa, bisikwa rin, no? Di ko kumaunay absent ko. Absent ko pag eskwela paghapon. Pangutana Absent ko. sila niya, Inday. Absent Kung ko, sa Inday. English. Hoy, yun sa in English ani guys. Sa Ako inday absent ko sa punon. Kaya imong inahan murag absent gina whole day. Absent dara whole day. guys. Wa- No, usa kay in English ani guys. Sikwa. Kung sa English, sikwa. Sikwa ambut. Kung sa po in English, okra. Oh, kani sa in English ani ka. Palya? Palya rang in English? Ay, tana, di man tani taga-step, Inday, oy. Usa ka haning pangalan ani oh. Imong inahan inday whole day Usa na ka absent. haning kuan. In English ani guys. Sige nag pamagfighter. Sige nagpahugdaman. Okay. Kuha ko mong bayan, Inday. Ulap. O, dali ako magkabot, ah. 1, Inday, 2, kuha ko mong bayan, Inday. 3, 4. Inday, kuha ko mong bayan. Magkuha lagi ka mong guy. Anha lang magkuha si kamugay. Ito ha? Magkuha na sa kamong guy si mama. Tarang ko sa bintana ba? Nara sa bintana si mami nanguha. Kay kapoy ko nung sige kuan. Gawas. Kapoy sige gawas guys. Kani. Ting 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 ting. Mari among sudan sa taga pobre. Ang bukid. Pobre bitaw to tinuod. Okay, sige, pinadato. Saan naman? Balik-balik gina yung sudan sa na. O gani balik-balik. Palitan ni Ronog. Bulad. Bulan ug gaya mo. Ano kanyang bulad? Ano